Welcome to the Ehl family. Let's see. Come on. Oh yeah. President Barack Obama sent you a envelope. Hi guys, what's up yo? Today is Saturday and kauban ako akong bana, magbaklay-baklay mi ba. Pero siya taman ra sa mailbox ako mo palayon ko. So nag long sleeve ta karon kay medyo bugnaw siya ang panahon, breezy siya ba. Mahangin. So nag long sleeve on niya, nag leggings. Syempre magsapatos gyud ta basta mag-walking or mag-jogging. Nanglan gyud magsapatos. And yeah, mga asawa baklay lang. Ayaw niya sa camera guys. Di siya gusto nga ma-appeal siya sa akong mga videos. So kaya rin ako na siya mapugos nga ma-appeal sa akong video. Anyway, padto na mi sa mailbox. Yan, maana mong entrance guys. Medyo ano siya, pang-pang. Di naman kayo pang-pang. Oh, sarap ng hangin. I'm glad I wore my long sleeve today because it's kind of cool. Yeah, my husband is here, but he doesn't want to be in the camera. So I'm just filming the road. Okay, we're here at the mailbox. Let's see if there's mail inside that box right there. Should I hold the camera and you can look? Yeah. Welcome to the Ehl family. Let's see. Come on. Oh yeah. President Barack Obama sent you a envelope, and so this one is Sandra's furniture. It's just all BS. The Hamilton collection, President Barack Obama, and Census 2020. So you can take care of this so I can go walking. Okay? Okay. Be careful. See you later. Okay guys, ang akong banadora pauliin na tapulan yun. Hindi siya ganahan magbaklay-baklay. So, ako na lang. Hi, guwapo. Are you guwapo? Tapulan kay guys. Di siya mo uban sa ako baklay-baklay kay kapuyan siya. Napa siya baton sa balay. So, di ato na siya sa mailbox taman. So, kuan mga half a mile akong lakawon, mga 10 minutes siguro, and then pabalik na dayon ko pauli. So yan, mahangin karon, tsada kayo maglakaw-lakaw ba. Asawa ko talaga ulaga. Guys, mao na mong pinakauna nga silingan, firehouse guys. Hapit na siya mahuman. Actually, nag-start siya, ayan, 3268. Yung address, yung sa amin, 3262. So, nag-start sila, I think, last year, winter. So, matagal na tapos kasi matagal lang sinimulan. Pero, hapit na siya mahuman, gamay na lang. So, mga naman pinakauna nga, silingan. And, magbaklay-baklay ta, padulong dito. Mga kuan siguro. Abuton og 10 minutes and then mobalik na dayon ta kay lisod po og magpalayo ta nga basi kapuyo na ta pagbalik ba. Guys, nice gyud og naatay physical activity kay kung magsigira tag pondo bitaw sa balay, magsigira tag dut sa atong cellphone, mura bitaw ang atong hunahuna ba. Mura tag ma-depress. Wala akong bantayan kung mag all day bitaw ko magsige lang kog computer, sige lang ko og dula sa akong cellphone, ma-depress ko. Mao nang kinahanglan yun nga mogawas ko sa balay, unya mag-jogging or mag-walking kay makatabang yun sa atong mental health. Labi na sa mga OFW diha guys, kinahanglan yun nga mangita tagway para malingaw ta ba.
dili lang ta mag-focus sa atong homesickness, you know, and especially nga na pandemic karon, parang ma-stress gyud ta kung naara ta sa sulod sa balay. So kamo guys, mangita gyud mo og way nga malingaw mo, makagawas mo, maglakaw-lakaw, jogging, hingana ba, makatabang mangguna sa atong panghuna-huna. And this is my way also guys to detox from social media. Kabalo na mo, adik kay ko sa social media, buntag pa lang cellphone na, pangitao na ginako na permero sa buntag para mag-check sa mga Facebook, Instagram, YouTube, hingana ba. So this is just my way to detox from social media world. It helps also guys kay kung panington bitaw ka, murag ma-refresh imong nauna ba, labi na nice kayo ang view there is amo magbaklay-baklay ka, nice kayo ang view o di ba? Wala ang mga baka karon. Usually na yung mga baka dira nga area. Na ano pala guys, nalobat ang akong camera. So may gani nagdala kog cellphone karon. So mao na lang ni akong gamit pag vlog pag uli. Nice kayo no? Nice kayo ang adlaw karon. Nice maglakaw-lakaw. Mingaw lang kay ako ra isa nagbaklay-baklay. May tatog na akong asawa or akong bana pa. Tapulan. Ang tapulan mo lakaw. Dili kay napos siya ibuhaton sa balay. Mag-stock siya sa wood na mo para winter. Guys, to ara yung mga baka nag-whisper ko karon guys kay pasimadunggan ko sa iro pa. So hinira kay akong tingog kaya iro lagi makadungog, mga wag na pud. Nara din na nagtambay ang mga baka. Tuwa pa isa nasa dalan nagatang. Ayan, matapok na ang baka. Nagpatunga na sa dalan ang baka Nana ko sa among payag. So, safe na ko. I always feel safe pag naana ko sa property. Yan among nag-iisang truck guys. So, luoy kayo. Siya radiha. Isa. Ang uban tuwa dito. Grupo. Kani, nag-inusara yun siya guys. Maandar pa ba na siya. Hindi lang ko kabaluan na kay manual man. Ato ta sa likod. Kay tuwa akong bana dito sa likod. Nanawag ra ba siya? Lain na siya guys, basta mag-worry ba kay manawag yun sa ko abisag mag-walk-walk ra ko. Manawag kay mag-worry siya. Asa na kuno ko. Ay ang among iring Hi baby girl. Nara. My baby girl and my baby boy. Oh my god, look at you. You're so What happened to my baby girl? Look at you! You're full of dirt! Let me pet you. Hello, how's my baby girl? So, how are you, dear? I'm alright. I just worry about you when you go on these walks, dear. Gamay na lang guys, mahuman na siya. Di na kuno ko niya ipatabang. Kaya siya na lang kuno. Butan gani akong banaw Nara onya.
that's our wood. Dami na. Igo na na para long winter. Di na gid magpatabang akong bana lagi. Kay kaya na kuno niya. Musulod na lang daw kuno ko. Diba? Daghan na kayo mong pundo oh. Igo na na through winter. Mong wood. Ang bana. Kagwapo bagit sa akong bana. Ay, nako. Guys, nana ko din sa sulod sa mong balay. Nakapiso ko Nakapiso ko sa akong bana kay nilayo man ko. Murag ni lagpas ko ba sa akong usual na line kung asa ra ko taman maglakaw-lakaw. So nilayo ko dugay ko nakauli. Nakitawagan gani ko niya ganina. Mag-worry man gud na siya kay di ba daghan kay nabalita ba sa TV nga nag walking or nag-jogging wala na nakauli. Gikidnap na daghan ba mga kriminal ko diri. Kanya mag-worry siya kay ngano we're only 20 miles from the Canadian border, which is yung mga may na-violate ba sa law, mga criminal, mga rapists kanon. Murag sayon ra kay sa ila mo tabok sa Picas country. So tabukanan manggod ni diri guys kay doon ra lagi sa Canadian border. Sayon ra kayo pag escape kung na sila nabuhat ba nga against sa law. So we're talking about Jim buying me a gun. So palitan ako niya gamay nga pistol kay para ma-carry na ako every time na mag-walking ko. Pero daghan may pusil din guys, rifles o mga pusil pero mahalok man gugo pabuto sa pusil. Ay kusog kayo ang tingog sa buto. Murag mukuan ba? Murag magpalpitate akong heart. So, pero no choice ko basta ganan ko mag-walking outside. Ganan ko sa view ba nga na palibutan rami sa mga kahoy nga na walay tao. Muna akong ganahan peaceful pero lagi bisan pa og walay tao di gyud nato mahibaw-an ng panahon. Kinahanglan gyud ta mag-carry og weapon. Naman ko pepper spray. Man akong panagang pero mas nice ditong gun kay hambot akong bana lagi insist niya nga mag-carry ko og gun. Anyway, to apa sa likod ang akong banana. Magpahuway sa ako kay hapit na sa bay oras. Alas 4:20 na. Ting hab-hab na pod. Sayo man mi manihapon diri. Alas 6:30 manihapon na mi so mga 5 o'clock. Mag-prepare na kung unsay lutuon. I think ako na nang i-close ang vlog kay boring man diri sa sulod. Uy, way lingaw. Yan, nice kaya mong plants oh. Oo. Manang among libot diri. Bye bye guys. Shout out sa akong higagaw gesture hapos sa akong batchmate si Jenny Liza. Sige pa na siya sa akong vlog. Kay Dina Diaz. Kinsa babay nagpa-shoutout sa ako akong mama sige mananaw og vlog. Kang Kuting, Princess, mga igagaw na ako nga mga gagmay pa ba mananaw sa akong video. Anya kinsa babay sige pananaw sa akong video ha. Think maura to sa akong mga YouTube friends na sige mananaw sa akong video. Shout out. I hope you guys have a great day and kita na punta sunod. Bye. Be safe.